We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Tuesday ug bangon na mga kapuso, atong kamustahon ang atong mga kapuso nga anaa diha sa Parang ug Sultan Kudarat sa Maguindanao Province. Attorney Resi, mayong buntag. Good morning, Sabsay! Dili sab nato kalimtan i-greet ang atong mga kapuso nga naa dinha sa Lagindingan ug Initaw sa Misamis Oriental Province. Sayog mga kapuso, this morning atong ilailahon si Hiya sa Kadayoan 2019 no Rainy ang patuan ug atong sayron ang iyahang journey human siya makoronahan. Samtang Attorney Resi, sayron ta ang hashtag Spread Kindness Story ni Miss Melanie Figueroa sa Iligan City. Diin iyang gipang apud-apuran og pagkaon ang iyang mga estudyante nga ning graduate. Ug sa BizTalk mga kapuso, makijam kita sa banda gikan sa Cagayan de Oro City ang Gen Speak. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga adunay klase sa parot nga nag-inusarang makita lamang diri sa Mindanao? Kini ang Camiguin Hanging Parrot nga makita sa isla sa probinsya sa Camiguin nga sakop sa Northern Mindanao. Among hayop adunay pinasahi nga itsura, sanglit aduna kini orange nga sungo o blue nga aping. Aduna kini gidak-on nga 14 centimeters o 5.5 inches. Ang maong species sa parrot endemic o makita lamang sa Camiguin Island. Makonsidera sab kini nga hapit ng ma-extinct tungod sa pagkaguba sa kalasangan sa isla nga maoy ginapuy-an sa maong ibon. Sa ulahing ihap, anaan na lamang sa dulan 2,000 ang nahibilin na Camiguin Hanging Parrot. Mga kapuso, this morning atong ilailahon ang usa ka banda diri sa Northern Mindanao nga 15 na katuig nagatugtog ug naga-entertain sa mga tao diri sa atong lugar. Ato sab sila kumustahon karon panahona. Mga kapuso, please help me in welcoming Jenna Morales ug Kinase Ramos gikan sa bandang Gen Speak. It's a great morning, Jenna and Kinase, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayong dalawa? Good morning, Attorney Resi. Okay gyapon mi karon. Daghang salamat sa invitation. Jenna and Kinase, unang-una no, give us a little background naman sa inyong banda. Paunsa ba kini nagsugod? So, nagsugod ni siya actually atong year 2005. So, tapok-tapok mi, and then nangita mi mga kani sila manggod kay dili manggod ni sila kanang original band gid na ako. Bali I founded the group Gen Speak. So I took them in 2005, coming from a rock band ni sila. So, mga rockista gini sila, Attorney Resi. So, ako silang gi-form into, gi-force gina ako sila na mag-pop jazz. So, nag-jazz na sila way back 2005 pa. So, nag-adjust gid sila para sa ko. Unsa pud ba kasagaran ang genre sa music na inyohang ginatugtog? O unsa pud ang mensahe na inyohang ginahatod sa inyohang mga kanta nga ginatugtog? Basically sa Gen Speak, in terms of cover songs, we do pop jazz. Kuan gid siya kay mainly because buds no kay varied man gud ang audience in terms of gig. So physical gig, lahi-lahi gina ang audience, like for example na may set list, dili na lang ma-follow. I think ang uban banda ani maka-relate. So bisan pag set list na ka,
And then here comes a requested song. Kunyari, magdala ko 500. Request ko so dili lugar ni mo kantahon. So, ano gid siya. So, mostly, ang requested song, magbase po siya sa what type of band ang nagtukar. So, ang mga requested songs po na mo usually, mga pop jazz. Suddenly appear every side you are near, just like me, they long to be close to you. And then we also have our own kind of music because we do write our songs. We have our album, so we also share original songs to the public, the listening public. That's about it, Attorney Resi. Syempre, Jenna, and of course, Kinaset, tanaw ba ninyo unsa ang nahimong angkla sa grupo nga nagdugay man mo ug niabot pag yun mag almost 16 years isip usa ka banda? Siguro I can answer that question since I founded the group. Regional. Tuan siya, it's the love for music. That's basically the main reason why we love what we do, we enjoy what we do, and we love to get together. That's exactly the main reason. Excited me always to, Guard, ali diri, jump ta. Excited get me always, ana. So it's going to be something like, we look forward for a particular reason nga mag-abot mi. Bahalag istorya, walay to karay, cheka lang, may tabo, walay problema. So it's about the brotherhood, it's about the relationship that we have. Na may mga gamay nga di pagkasinabtanay, but we talk about it, diba, Bods? Ako naman mo sabi na siya, walk through, ano ba? Oh, we get past that. Kaya mura lang, dili na may accommodate na. Okay na, sige. So things like that. Lastly, nabo mo yung message sa mga fellow musicians sa padayon sab nga naningkamot karong panahona. Akong message lang sa musikero, stay mentally sane, kanang dili ka mabuang ba na pagita kag activities like pagkaling ka, dayon observe lang kan kanang protocols ka. Stay at home, kung bakuna gid mo magpili muna gid na siya. Kaya stay healthy, dayon practice. Yes. Exactly. So my message also to our fellow musicians, no, kay throughout Mindanao, we're gifted with talented musicians yun ang Mindanao. So, I would like you guys to please hold on. Hold on lang yun, guys. There will always be a better day ahead of us. Dili na ni siya always ang atong ECQ. So, let's look ahead. Let's look forward. Don't lose your hope nga naapagapon tayo chance to play again physically and have our audience back. And we can play for these people and be happy again. Daghan kayong salamat Kinase and Jenna sa inyuhang oras nga gihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. Amting mo pirmi. Salamat, Attorney Resi. Bye-bye. Attorney. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong panahona challenging gayud kaayo tungod sa pagbawal sa daghang aktibidad, labi na sa natad sa edukasyon. Apan sayro nato ang extra effort nga gipanghimo sa mga magtutudlo sa Iligan City kung asa nangita gayud sila og paagi nga ma-experience sa mga estudyante nga makahuman sila sa pagtungha. Ato makauban karon si Ma'am Melanie Reyes Figueroa gikan sa Hinaplanon National High School. Ma'am Melanie, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha? Hello sir, good morning. Good morning po sa viewers sa show. Okay kayo, Mr. Thank you kaayo for having me. Hopefully nga magpabilin kamo sa maayo nga kahimtang Ma'am Melanie. Apan ma'am, unang-una no makisayod kami bahin aning ginahimo ninyo nga extra effort sa mga estudyante. Unsa ba kini? Actually sir, kay gumikan tungo wala magud tay completion ceremony karon kay lagi pandemic man. So nahuna-hunaan namo ni nga idea. Actually idea ni siya ni Ma'am sa akong kauban si Ma'am Finley, Ma'am Nati Finley ang among assistant principal. Pero nag-collaborate lang ang mga grade 10 dayon ani sir. Hantud nabuo namo ni siya nga proyekto. So amo siyang gi Tagalog title nga isang pagbati mula sa amin kay daghan man mi mga grade 10 advisors. So nagpili mi og mga estudyante kay actually daghan man gud ni sila. So nagpili mi og mga
estudyante na grabe gid paning kamot during the school year. Dayon dili pud maayo ang kahimtang sa ilahang kuan sir ba, sa ilahang economic status. So kung amo silang gipang-atuan para makita gid pud namo sila kay for 10 months sir wala gid mi kakitaan ni nila face to face. Sa mong aktibidad ma'am, unsa ba ang inyuhang gihimo? So pag ato namo dito sa ilahang mga actually tulo ni sila ka barangay ang among naadtuan sir. So medyo gabiyahe gid ni sir ngadto nga ni. So pag abot namo sa ilaha gipangita pag namo ilang mga balay ni ato gid sa mga suok-suok para lang gid makita namo ni sila. Dayon gitagaan namo sila og diploma nila kato ilahang certificate of completion. Then nagdala-dala sad ni sir og kanang cortina ba para aron ino namo ang kuan sir ba kanang backdrafter ba. So actually mga kauban na po nako ang naa sa likod atong cortina sir. So gitagaan po namo sila sablay wherein sa kining sablay manggod para sa amo kanang naka-comply sila sa tanang requirements sa junior high school. Dayon human og pictorial sir syempre para nindot sad kaayo ilahang graduation gid ang dating sir ba. Naghatag sad mi og gamay nga pangsalo-salo nila sa pamilya sir after. Maka-inspire kaayo ang gihimo ninyo nga mga magtutudlo, Ma'am Melanie. Apan ma'am, unsa ba ang inyuhang gibati diyang nakita ang kalipay ingon man kadaugan sa inyuhang mga estudyante? Sige sir no, bisan dili man tanan sila sir na tagaan namo kay lamig gyud unta kung tanan sir no, pero galing kay kakulangon sa tanan-tanan. Nalipay gid kay mi sir nga nakita namo sila nga bisan tuod og naata sa ingani nga sitwasyon, nakahatag pud mi kalipay para nila. Bahalang init kayo to sir kay udtong tutok kay actually ang among gihatag nga food is pang lunch. Udtong tutok wala gid mi gikapoy, bahalag lagyo kaayo basta makahatag lang gid mi kalipay sa ilaha sir. Nag-viral gayod ang inyuhang istorya ma'am sa social media ug daghan ang na-inspire sa inyuhang gihimo. Pero kamo ma'am, unsa ba inyong gibati karon nga nahimo kamong inspirasyon sa katawhan? Na wala mi nagdahom sir no nga maingon ana di siya sir na nakahatag ng inspiration sa uban. Nalipay sad kayo ni sir nga naapoy na inspire dai sa amo. Daghang kay salamat sir. Ma'am Melanie, aduna ka ba mensahe alang sa imong mga estudyante ingon man sa imong mga kaubanang maestra? Sa mga maestra nga parehas namo karon murag dili lagi nato i-limit atong self sir sa four walls atong classroom. Kinahanglan kita mo reach out. Murag kasagara sa mga teachers karon ni-reach out gyud sa ilahang mga estudyante. Gani kining sa amo sa Hinaplano National High School, nagbarangay gyud ni sir para at least naagid mi contact sa ilaha sir ba. So, para po sa akong mga estudyante o sa mga umaabot nga estudyante, naara gyud mi kanunay mga maestra isip ikaduhang ginikanan sa mga bata. So, suporta na gyud mi kung unsay mga panginahanglanon, amo gyud na siyang kung makaya namo amo gyud siyang ihatag. Daghang kayong salamat Ma'am Melanie sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug keep on doing good things sa imuhang pagtudlo sa next generation. Amping mo diha ma'am sa Iligan. Salamat kayo sir. Mga kapuso, relax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, subay gihapon sa pagsaulog sa Kadayawan Festival atong makauban this morning ang Hiyas sa Kadayawan 2019 nga si Noraini Ampatuan. Maayong butag ni Noraini ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Good morning, maayong buntag sa tanan. Thank you so much po for the invite and happy Kadayawan sa tanan Davaoenyo. Sa karong pandemic ma'am, okay naman po kami pero ayun nga lang may mga ibang communities na still struggling pero inshallah, okay naman po. That's good to know na okay mo. But of course, this morning, Noraini, atong balikan ang usa ka significant event nga nahitabo sa imuhang kinabuhi back in 2019. You were crowned as Hiyas sa Kadayawan at 2019. Take us back to that moment. Kamusta ang imuhang experience? During joining as Hiyas sa Kadayawan candidates, actually wala jud ko nag-expect no na maka-appeal kung ani nga platform kay to be honest, ako tong tipo nga person nga mas ganahan ko na ako sa behind the scenes kumbaga murag behind the backstage jud ko ba murag ana akong peg. So katong pag-join na ko murag
support lang gid to, murag self-motivation pud nako og support sa mga ako ang mga loved ones na murag gimotivate ko nila na apil kay ani kay maayo ni siya na murag platform para sa imuha kay para makatabang pud ka sa imuhang community, maka-preserve pud ka sa inyong culture ug maka-educate pud ka sa mga tao na wala pa kabalo kung unsay naa sa inyong kultura. So katong pag-appeal gyud namo, it's mura siya a 2-month competition before the coronation gyud no, murag na ay mga closed door interviews, na ay mga photo shoots and video shoots. Ako ang na-enjoy good ato na proseso is murag when it comes to joining hiya sa Kadayawan kasi murag naagid mo ikauban nga murag na ay mga coordinators, deputy mayors ng 11 tribes of Davao. So nag-enjoy good ko na murag maka halubilo sa iba't ibang tribu no, like for example Daata and Obumanubo, Matigsalog. So murag na-amaze gid ka na mo murag wow sa tanang place gid diri sa Mindanao ang Davao gid ang murag naay ing-ani nga kadaghan nga tribo. So before ang mga amiga lang nako kay mga Tausug, Maranao. So when I joined here sa Kadayawan, I get to have new friends and new people nga murag nakatabang gid sa ako ang ma-expose sa ing-ani na platform. During your reign pod na Rainy, aduna ba kay mga programa o mga advocacies nga imong gimugna or mga activities nga imong giapilan? Unsa kini? Well, ang pinaka-enjoyable talaga and murag memorable talaga as training as hiya sa Kadayawan is we get to attend the murag mga prestigious events diri sa Davao. Like for example, yung celebration ng 70th anniversary ng China and Davao Investors. So, murag daghan gid ni naapilan ng mga events nga murag wa jud ni nag-expect na naa jud ding ani ng mga events no diri sa Davao City. So, amo ang naging kuan lang gyud murag since understandable man kaayo no na dili mi maka-implement og advocacy project karon kay due to pandemic. So wala namo na dayon tong murag ikandak unta namo na physical activity kay murag dili mo gud siya accessible og dili gud siya ma-implement ang sa tungod sa ingani nga sitwasyon. So amo ang gibuhat instead na murag mag-implement mig physical activities, ang amo ang naplanuhan is mag-gather mig mga memorable photos and events, gidocument namo. So, gibutang namo sa isa ka, murag na hardbound siya na libro. So, in that way, at least mapakita namo na naagihapon mi na nabilin o murag naamgihapon mi na implement as hiya sa Kadayawan. For you ba ni Rainy, how important ba nga aduna tayo sa pageant sama sa hiya sa Kadayawan as a means of platform of showcasing our tribe's culture and traditions? Actually, to be honest, personally, ganahan gid ko sa ing-ani nga like initiative o murag project sa City Government of Davao no during Kadayawan Festival diri sa Davao kay murag maka-educate gyud og makatabang gyud sa each community, each ethno-linguistic groups na gikan diri sa Davao kay makaila man murag ma-educate man ang tanan kung unsay naa sa ing-ani nga tribe, unsay naa sa Bagobo Klata, unsay naa sa Bagobo Tagabawa. So murag blessing gyud at the same time. Syempre karon, give us a life update. Unsa na ba ang imong ginakabisihan? As of now po, freelance fashion designer po ako. So I am focusing on my label, my fashion brand called Hilya Signorina. Meron akong designer items, like authentic designer items. Og naapod ko yung mga items na promoting the Filipino textiles, yung like for example kung yung mga hand-woven textiles natin from Mindanao or from Lumad and Moro traditional textiles. So ayun, yun yung mga products na pinopromote ko for us to help the community na para pud sa ilahang livelihood. O karon ni Rainy, unsa imong mensahe sa atong mga kapuso viewers sila binakaron nga pandemic? Ako ang murag advice og message lang pud para sa tanan kay murag magampo lang gid ta og trust lang gid kay Lord kay mahuman ra ni tanan og mga struggles og difficulties. Daghang salamat ni Rainy for joining us diri sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi ug happy Kadayawan. Ayan, thank you so much pud ma'am for the invite. Daghang salamat. At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat po and happy Kadayawan Davao. Attorney Resi, tungod sa sobra tuig nga walay kitaay sa ilahang pinalanggang mga estudyante, gibati gayon og kamingaw sila Teacher Melanie Figueroa sa Hinaplano National High School sa Iligan City.
Busa, nag-effort sila sa pag-celebrate sa kalampusan sa ilahang mga estudyante aron mas ma-inspire pa sila sa ilang pagtuon. Tayong mga kapuso tungod sa pag-appeal ni Rainy ang patuan sa hiyas sa Kadayawan, mas milapad gayud ang iyahang kahibalo dili lamang about sa iyahang tribo kun pati na pod sa different indigenous tribes sa Davao City. Ug maka-inspire gayud ang friendship sa bandang Gen Speak gikan sa Cagayan de Oro City kay gawas sa ilahang gugma sa musika, mas miligon pagyud ang ilahang relasyon tungod sa ilang ala brotherhood nga samahan. Mga kapuso, unta na inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiyon ni Dr. Ruplin nga if you have a dream, don't just sit there. Gather courage to believe that you can succeed and leave no stone unturned to make it a reality. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot ha na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.